kadungog na mo anang panultihon nga he gets what he wants or she gets what she wants. Anang iya ginang kuhaon kung unsay iyang magustuhan, kadungog na mo ana. Usa na kabatasan sa tao nga taas gyud kay garbo. Kanang garbo kuan gina mudiktar gina siya nga kuhaa gyud ang gusto nimong kuhaon. Bahala nag-unsay dangatan by hook or by crook. Mao siguro na nga panultihon no sa dautan o sa minatarong nga paagi kuhaa gyud unsay imong gustong kuhaon. Nindot na dili. Sa unang pagbasa unsa may nahitabo kanis Akab kay gapadayon pamantarog gamit sa Book of Kings niya pagka kuan naman 1 King chapter 21 sa 1 King chapter 18 katong niaging basa nato katong hiusa na sila ni Elias gipauwan na ba gipauwan wa man to pauwan na kay tungod sa kabuang aning Akab ug kaniyang asawa nga si Jezreel or Israel. How sa to? Jezabel di ay Jezabel. Si Jezabel. Buangon kinis Jezabel. Mo na kanang ginganlag Jezabel mga buangon siguro na no. Jezabel man ni siya, asawa ni Akab. Oh. Nabay mga Jezabel din Pangutan ako og buangon basad. Kana bang kamaog yung mo mangitag paagi. Mo to nga tinarong man tong gisulti ni Nabot nga kanang imo ni Akab ngadto ni Nabot kay ang yuta man gud para sa ni Nabot duol ra mas palasyo. Mo tong niingon si Akab nga ako nang ihatag na nako ang imong parasan kay akong tamnag utanon unya ako lang kang ilisan og mas nindot pangayuta pero dito laslayo or kung gusto ka o kung di ka gusto gyuta ako lang nang bayran di ba tinarong man pero tinarong sa tong kang kuan Nabot nga di lang na nako ibaligya kay sinunod ra ba na nako sa akong katigulangan murag di man ko ganahan nga ibaligya ang sinunod nako sa akong katigulangan tinarong masagyapon na pero tungod kay si Akab naaman siya nang hunahuna nga I get what I want nasuko siya pero naglibog siya kung saon niya pagkuha mao tong wa siya mukaon nagtikungkong siya dito siyang katre suko guol ani ay buangon nga asawa siya sa man guol-guol mo kaniya hari mga ka hari ko ka ikaragoy magbuotanan mura sa moingon ba presidente ko ka mura lagi di gyud madaang ako ang kuan makuha sa guol-guol mga presidente man ka ang ana ba no. Nakadungog na ba mo mga asawag presidente nga mo'y nagdiktar sa presidente? Nakadungog na mo? Mao na mga Jezabel sa siguro na sila. Naay mga asawag presidente nga Jezabel basta lagi 13 peligruha kay makuan maguba ang o panalitag presidente na siya sa nasod. Maguba ginang nasod basta ang asawa buangon. Unya ang banasad magkauyon ba og ang asawa? Bisag unsa, bisag presidente panas kapilya, bungkag yapon ang kapilya. Presidente nag-organisasyon unya magkauyon ang asawa ug bana nga pulos gyud I want or we get what we want. Aso buangon kayo. Guba gyud ang organisasyon kay pangulo ko na. Unang niingon sila nanas philosophy nga nag-ingon, power corrupts. Absolute power corrupts absolutely.
Kumusta man atong presidente karon? Kumusta ang iyang power? Gigamit sa corruption o dili? Sige, padayon tani naabot. Si Akab giing ng Jezabel, ako'y bahala, relax diha. Tilada ning banaha, oy. Ganana ba? Gamit dayon pagkahari dayon, ang gahom sa hari. Tong gasuwat dayon si Jezabel og sulat sa mga dagkong tao sa ilang gingharian. Magtigom ta, pagpuasa mo, kay mo na ilang pamaagi, niya, imbitara sinabot, niya pasidunggi siya, pasabot, isinter siya og atraksyon, diha siya ibutang sa nindot nga lingkuranan. Unya di ay, ang plano, na ay duha kay sa ila, basta na ay duha ka witnesses magkauyon, tinuod mo na. Mura sag ato sa ba, basta majority gani. Moabot og 13 sa Senado, tinuod na na. Di ba? Valid na na, legal na na. Mausad sa ila dito sa una, basta na duha ka witnesses nga mo witness, valid na na. Carried na na siya. Muna, lisod kayo dito sa ila. Maglakaw-lakaw kasdahan. Na duha ka buok mo ingon ni mo, musumbong ni mo, nya mo pirma silang duha. Patay ka, bisag wa ka magbuhat na. Mao to sinabot. Pag pasidungog dito, lipay pa kay sinabot, kay gipasidunggan siya. Oy, mao di ay gi-accuse man siya nga iya kunong gi tunglo ang ilang Ginoo ug ang hari. Basta Ginoo nagay sa Israel ug ang hari sa Israel imong tunglohon, imong bugal-bugalan, patay gigana. Mao tong gipatay dayon si Nabot. Pero tinuod ba to siyang nagtunglo? Wa. Tinuod ba siya nga nagdaot sa Ginoo ug sa hari? Wa. Pero nganong gipatay siya, aron lang yun makuha ang gusto sa hari. Mga igsuon, ang muguba sa atong kinabuhi o sa atong kaugmaon, maugid ng sala. Ug unsa man ang sala, kana bang supako nimo ang gustos Ginoo. Kay ang imong gisunod, ang imo ng gusto. Tanawa ragod si Adan og si Eva, ang atong unang mga ginikanan. Giingnan sa Ginoo, di ko mosugot nga mukaon mo aning bunga aning kahoy. Gitudloan sa yawa si Adan og si Eva, alabi na gid si Eva, kaon ayaw sunod sa Ginoo. Ang resulta pag human nilang kaon nilang duha, nawagtang sila sa paraiso. Ang kalipay nga way katapusan dito sa paraiso, nawagtang. Mao na kana sang mga tao nga dunay prinsipyo nga I want, I get what I want, mahugno ginang ilang kinabuhi. Mahugno, maguba. Lingay mong tupad. Ingna pagbuot nas Ginoo ang color sa imong buhok. Ingna kano. Ingna kanang pormas imong kilay pagbuot nas Ginoo. Ingna ba? Kay basig ikaragi gabuot ana, I get what I want. Nasay uban karon, gusto silang mahimong babae, bisag laki gyud sila. Pugson gyud, padakuon yung dughan, o niya, bisag unsa na lay buhaton para mahimo na lang gyud silang babae. Ilison pa ang kanang ang genital organ para lang gyud mahimong babae. Mamugos gyud ba? Mamugos. Nasay uban, babae, mahimong laki. Mamugos gyung mahimong laki. Ay, sunod na lang tingitas Ginoo. Nasay uban, dili mamabdos. Hala, pa-injeksyonan gyud para mamabdos. Nasay uban, di na gustong mamabdos. Hala, ipaputol ang palupyan tube sa babae. Unya, ipa-abort pa gyud ang bata nga naastian. Mamugos gyud ba? I get what I want. Pride na ha, garbo na, makalusno na. Mao sa naroy gibuhat tingali sa atong mga government officials nga nangawat sa atong nasod. Lisod ba kay masakpan? Ngano man, nagkauyon man sila. Nahimo namang gitawag, matod pa karon syndicate naman ning
Kawat kay ang kamatuoran nawagtangan tag trillions of pesos. Kinsa may mastermind dili makitaan. Nganong di man makitaan kay nagkunayb. Pariha ni Akab ug sa iyang asawa nagkunayb sila wa makit-i ang ilang pagpamakak. Kinsa ra may nakakita? Kinsay nakakita? Ang Ginoo. Kini karong atong mga government officials dinis atong nasod nga miut-ut sa atong nasod karon unya digid sila masakpan, dugay na silang nasakpan sa Ginoo. Sooner or later mo suffer ni sila. Kahinomdom mo atong diktador kaayo nga leader sa una? Nakahinomdom mo? Nalimot na mo? Ay mo. Perti oy, ni suffer to siyag maayo, sa iya palang sakit daan, ni suffer. Ang iyang dungog, ginganlan siya og diktador, kawatan, daghan ang nag-ingong, never again, porting batia sa iyang kinabuhi. Pero 21, kape, ang mga 21 katuig nga iya tong gipahimuslan ang iyang I get what I want. Pero nalusno gid siya sa kaulahian. Nalusno gyud. Unya dugay pagyud kay siyang nalubong. Dugay kay siyang nalubong. Mura siya ginamos nga gibutang sa garapon nga wa gyud maablihi. Gigamos ang iyang lawas kay matud pas mga uban atong mga successors niya nga mga leaders atong nasod, nakakadiri ka. Dili ka angay ilubong sa libingan ng mga bayani. Ingon ana pagkalusno ang iyang pagka-leader nga unta sikat ra bagita kay to siya. Nya karon ang atong leader bag-o di ka di mo sunod. Kung iya sang sundon ang maong batasan nga I get what I want, lusno sa siya. Mao na ayaw gyud anang batasana ha. Unsa may nindot unsa may maing batasan nga makapanindot sa atong kinabuhi. Nya kung leader ka, makapanindot sa imong grupo or sa imong organisasyon. O presidente kag nasod, makapanindot sa imong nasod. Nya musikat pagyud ka, dili mo us-us ang imong kana ganing so tawag na nila trust rating. Kaya nga ito ba kung norong presidente, negative ra ba iyang trust rating? Sa ato pa, basig nagsige na siya ingon, I get what I want. No? Ang saman yung tanaw. Negative good rating. Bekin sa mga presidente ha sa ato, dinis Pilipinas, nga wag yun mo os-os ang trust rating, hangtod na lang yun ni retire or ni nahuman siya ang termino. Kinsa man? Secret. Natay presidente dinis Pilipinas nga paglingkod niya o pagdagan niya pagkakandidato ang iyang possibility 4% panting ito hangtod niabot og 30% og nidaog siya pagka-presidente. Pagka-presidente na niya ang iyang trust rating anha ra gyud magdagandagan sa 70 to 90% ang trust rating. Positive ha? Positive. 70 to 90. Hangtod nga nahuman iyang termino naalagyapon diha sa 70 to 80%. Wapay nakabreak anang iyang record kay kasagaran sa atong presidente sa una, inighadayon ng ending, dool-dool gyud negative, arinas mga 20, mga 15%. Kanirong atong presidente, wapa gani kahuman, wa na, negative na. Dugay-dugay na gyud ang negative. Tungod tingali anang batasan, I get what I want. Ug unsa may gustos Ginoo, unsa man, give what God wants. I give what God wants from me. Gilingay mong tupad. Ingna, I give what the parish wants from me. Ingna kano ina. In English ba? Kamo mo in English? Ingna, I give what the parish wants from me. Nya unsa mo rin gikinahanglan sa parokya? Dili ayaw sa mo anang raffle ticket kanang ang gikinahanglan sa parokya nga mahuman ang atong bell tower ug babayran sad. Nya mahuman sad ang atong adoration chapel
Unya mabayran sad. Nya matukod og mahuman og mabayran ang ato sang bag-ong CR nga himuon diha ubos sa bell tower. Nindot na nga CR, no? Pwede na mo dito matog. Unya mahuman sad og mabayran ang kanang atong bag-o dihang himuon nga Walk of Apostles diha sa atubangan. Og mahuman sad unta og mabayran ang bag-o nato unyang mga lingkuranan. O, di ba? Mao na ro gikinahanglan sa parokya. Be, ingna ko no imong tupad, ingna muhatag kas gikinahanglan sa parokya. Ingna. Kamo sang mga online parishioners, muhatag mo unsay gikinahanglan ro sa atong parokya. Og muhatag mo, munindot inyong kinabuhi. Pero di mo muhatag, kaya ang inyong siguroon, ang inyong gikinahanglan, I get what I want, malusno ang inyong kinabuhi. Ano na? Malusno. Nya unsao man paghatag, duha ka paagi, pinaagi sa atong raffle tickets. Pamalit og raffle tickets, pamaligya pag yung raffle tickets. Pila na may atong halin karon, update lang ni. As of yesterday, niabot ng atong halin og 25,061 ka raffle tickets. Ya, pakpak. Congratulations sa namalit. Unang, we give what our parish wants. Ninduta ka no, ingnon sa atong presidente o ang ato karong mga elected official sa atong nasod karon, nagdas atong administration, magkahiusa sila moingon, we give what Philippine sa man pagsultian na, we give what Filipino people want. Nindot ano? We give what the Filipinos want. Ana. Unsa man ray gikinahanglan sa atong nasod? Transparency, accountability, peace and order, justice. Nagkinahanglan sa tag-employment, nagkinahanglan sa taog flood control nga dili mabanlas og baha. Sige na ra basag tinguan karon. Sugod na sa niya tag saum-saum anis tubig. Sugod na sa kabanlas ang bag-o natong gitukod nga mga balay. We need flood control. We need classrooms sa atong mga estudyante. Why classroom nga tarong nangaguba na sad ang katong tarong-tarong nga classrooms. We need the Filipino people, we need healthcare. Ang atong PhilHealth, wa may budget, ang atong DSWD, di nakahatag og dakong budget kung ma-ospital ka, mamatay ra ka. Ang atong mga hospitals, wa nay labi na mga local hospitals, district hospitals, wa nay mga pundo nga mga tambal o mga facilities tungod kay wa tay budget sa healthcare. Nagkinahanglan ta ana. Nagkinahanglan sa tag-farm to market roads kay nga ato mga farmers karon wa nay klarong income. Ang ato mga fishermen wa na say klarong income, perting lisura. Ug uban pa. Nya, lingi ay mong tupad. Ingna muhatag ka unsay gikinahanglan sa atong nasod. Pero ang atong mga leaders karon sa atong nasod, padayon sila aning ilang kinaiya nga we get what we want. Malitang kwarta. Unya tapin igina nga dili ma-investigate ang flood control scam, nga kanang mga scam nga malitang kwarta tapin igina pugni gina nga dili ma-investigate ang tinuod nga mastermind. Maugay na ilang batasanon, sooner or later malusno gining atong nasod. Malusno. Pero sagdi lang, mubangon ra mo nagbalik kay bangonon manas Ginoo, pero wa na ta. Naapil matas pagkalusno. Ana no? Mao na ato nang bantayan, iampo natos Ginoo ug unsa may atong gamiton kinig yung gugma nga tinud-anay. Ang pagtuman sa sugo sa Ginoo dili sa sugo nato. Ug unsa may sugo sa Ginoo, matud pa niya higugmaa ang inyong kaaway
Kung iya kang tamparoson sa pikas aping, ipatamparos lang pikas. Ug iyang lugiton imong mata, ayaw lugita iyang mata. Kung iyang lubuon imong ngipon, ayaw lubua ang iyang ngipon. Hunungan na ng batasana, kay makalusno na. Di ba? Muna ikaw asawa, iparukas imong banas, haligi o niya, maltangtang imong ngipon, ing na lang yapon imong bana, this cannot change my love for you. Ana, no? Nya, ikaw, asawa, nakita nimo imong bana nga naay kakuyog-kuyog nga kabit, ayaw pag-ingon, ikaray ka mao, pakitol sa tikang animala ka. Kuyog-kuyog sa daing kaspari. Ano? Di ba naanas mga batasan sa mga buangon nga banag asawa, ikaw buhat ka na, naon na to may mag-ikaray ka mao ana lusno gina inyong pamilya ngayampo nato ng mga asawa sa mga presidente o mga congressmen ba or mga senador kanang elected officials nato mosunod sa duntas Ginoo, dili parihang Jezabel dili sa atong kuan nga magsigig hulhog. Wa ra bagid ato kahuna-huna unta si Akab nga patyo niyas nabot ang nakahuna-huna ang asawa. No? May unta kining impeachment karon nga ilang paningkamutan para sa vice presidente dili unta ni mapariha sa kaso ni Nabot ug ni Akab. Basin baya ang paningkamot nga ma-impeach ang atong vice presidente dili base sa kamatuoran nga duna gid siyay anomalya, basig base lang sa mga tumo-tumo nga mga rason parihas gibuhat sa mga duha ka bugoy nga gitumo-tumuan unya kay mahimo mang valid kay og magkahiuyon ang duha ka legislative gi-impeach naman ang vice presidente sa Congress, dili baka na tumo-tumo lang, inaigabot sa Senate, ilamang sa rong gimaniobra ang Senate para maigo yun sa pag-approve sa impeachment, basig tumo-tumo lang, nya ma-impeach ang vice presidente, nga dili yun tinuod, nga angayan siyang i-impeach, malusno ang atong nasod. Luoy kayong atong nasod. No? Iampo na nato nga malamdagan kini ato mga leaders Katoliko mo sa nakasagaran diha og dili Katoliko naagi na sila mga relihiyon either Protestante or ana atong iampo nga kamaot atang moilas kabubuton sa Ginoo. Love your enemies. Labaw sa tanan higugmaa ang panginahanglan sa imong isig katao dili ang imong kaugalingon. Muna kamong namalit og raffle tickets dinhi. Congratulations, nakatuma na mo sa gugma nga gusto sa Ginoo. Pun-i pagyod. Nya unsa pagilaing ipuno? Sige gid mo view, like, share sa atong YouTube channel kaning Padresiano Obod ha. Kay pinaagi sa inyong pagbuhat ana nga inyong isigi nig share nya mo view sad mo ani 15 minutes to 30 minutes every day. Nya inyo pag yung sultihan yung kaubas balay kanang mga batanon nga oy tan-aw mo anang Padresiano support ana ha nya ipang-share na sa inyong mga amigo ug amiga kay sa ginagmay ug sa dinagko nga paagi masangyawan nato kaparean ni karong atong gisangyaw na amang mga batanon rong nag-crisis moingon din sila mao din na crisis ko kay I strive to get what I want karon Lord I want to give what you want. Di ba? Di, mausap na. O di mo nindot lang kinabuhi niya. Kaya wa man mo share, sige mo lang mo diyang pangwarta. Mao nang naghikog na noon. Ang batanon, na-stress na, i-share yun, ha? Kining atong, kuan, pila ni kabuk atong subscribers karon naana ni siya 294,000. Kanalay tanawa. Unya at the same time muhatag sa nag-income nganhin nato para magamit gyapon nato sa atong parokya. So mga online parishioners, territorial parishioners, we give what God wants. We give what our parish
1.